Ay, apa ba lalay? O sa katinood nga misukol ka sa imong amahan nga si Byron ni Bay. Hala, misokol ko lang kay Wajoy ayaw na nga pagkamahan. Papalit kong cellphone, di ko niya palitan. Papalit akong cellphone ka ng baguron ka ng iPhone 17. Kasi mo palit na ako lo. Unya, dito sa Sugalan o sa Kasultada lo, muposta siya tag 100 mil, tag 150 mil. Kaya ako iPhone 17, gamay na lo, iwan niya palitan. Ay, bisag mo naman na imong amahan. Pagkabuluyagon, apan ayang sukol. Kasultian sa kado. Di bisag mo libot pagka apo, sa tibuok kalibutan. Di jud ka kakitag amahan. Sagan man naman ka lo. Nya, dire sa Negros ug sa tibok Pilipinas, maglisod magaiko og libot kay wa ko'y kwarta. Kana ramang akong amahan ay kwarta, ako may kwarta. Sama na ako paglibot. Imo ko palibuton sa tibok kalibutan nga mako'y kwarta.